ay mga unta. Amin din nangaundap ng kalsada kay ipanggutom. Biyahe. Di ato di ami sudan na. Sana litson paksi o halang-halang na manok. Nata niyo bay. Date ng dudong kuko. Mais ang ganun. Mais. Nya. Hindi na lang siya mukha ang baboy niya. Nag-order ng litson paksi. Begitu kan ako baboy good. Dokan daw? Usa na kabuan. Eh, pwede pagkaon ng litson. Ito, pahinit na. Kami ni tanan na rin. Ha? Kabaw ba ni tulma. Ano eh? Ito. Ano ito ba nga? Inita sa imtiyan. Ah? Ah, juice ko. Tubat bendera. Sabi nga po kuan. Maligya siya. Kalit na siya. Ang tanbok ko. Ay, lupot. Ang talupot. Wala ko ay. Naman ko na panhulaw sa likod na. Anak mo init, bagong luto. Anak, isa ba? Dito lang talaga, doon naman lang. Jud. Di maglangan yun. Di ko musuot. Maglangan man ta. Musuot mo ka doon, musuot mo ka dito. Langan na. Kuha mo dito ang palit. Ha? Kuha mo dito ang palit. Sa tuwang mo palit. So, Ang palitanan. dili. Mula, mag-bike pa siya. Ay, ito, barato na ba? Magbike ba siya sa tupa? Pilir po na po niya. Siya mo yung kadundong. Hindi, magbayad pa kaniya. Ang gaya. Iya to? Manug. Kailan niya ba? Kailan? Manug ro ka. Ano nga? Ah, Tor, ikaw na di mato. ang urundom. Ay, urundom ko. Nagpadumdum ta ka. Saan ba? Nakadagan anak. Ay, tuto man ka. Dako na ako ah. Kanina, tunga kanon day, maas day. Nami baga timpla, di lang ha.
Silin nila diyo. Ano ba? Nasa lang ka po. Di, halang-halang. Dapat nalang yun diha. Nakabukuan na ba? Tunga tayo. Di ko. Tunga man ay tag 1/4 ta. Na, di na lagi ko. Ako lang dumagan kay arong urot mo. Sudan. Urot sudan. Saan? Sa basan latan ba? Dili, isda. Sudan mo gidaganon. Kanon gamay ra. Ah, bukid gani na daghanon ang kanon gamay sudan. Sudan. Bukil lang. Ato bukid. Dili, baliman. Bukil, budget mga sudan. Ang nga dato. Wa di mo kanon. Hmm. Sudan. Mga pobre. Kanon may Dagan. kaunon. Sudan asin lang. Asin bulag ginamos. Pinukosyan man. Ah, pugos na na ng pagkusgan. Gusto hindi. Kaya paluya-luya. Namatay nga pobre. Agil. Nga ba? 12 na kapitahe. Kapag gagita. Tapos sa kilo na eh. Ano ba na? Sa kilo. Saan nakakuha mo? Basta lami lang yung pagkatimpla. Ngita din yung tao. Wala na sa bok, di kita magdugay buka kay ngano. Mura pa biya ta. Ato pa may spikas balay ng mga bagay magsako may sa balas. Ay, sige ulan. Basin maanod. Oh, basin naanod na ganit to. Ano sa kay kasulti sa mga namasayro no nga namay libreng sakay? Gamay na sila kita. Yung buwat sa libreng sakay. Tanan, pakay na tanan. Surprise na lalay. Ano sa Facebook? 8 ounce lang. Baila sa tajis tayo pe ako titira yung sisira rin. Oh, 5 nga. Kok niya dong? Salam sir. Salam, kita day. Ay dahil ko malay. Ano sa ako kung drinks? Nagsar kainan ako. Pwede. Yung sinasabok. Ah, Hmm? ay, perfect day.
Buk, bayari buk. Libriha po, buk. Ha? Libriha ko. Libre na sorry, bayan ako. Yung kung kwarta rin. Nga. Basta yun ako yung bayan. Pila tanan, amo ah. Tas, pila tanan, amo abe. Isa naman ron. Pila tanan, amo ah. 30, 40, 70 plus 25, 95, 105 kalas ako. Hindi 25. Kanon. Ah, Sakto nga man. 40 ang paksiw. Oh, 70, 70 dalas ako an. Halang-halang 30 man. Plus 35, 105 ka na. Okay. Asa ang cellphone ba? Asa ang cellphone ba? Cellphone ba? Nakapag-picture? Ha? Oo, eh, nakapag-picture. Hindi ako. Hapon, sige mo naman to eh. Siya, dito ko siya ulit ko. Ay, hindi rin mo. Bigas mo. Nangyari na, tawag sa umagi, sa rin pakuan na. Saan ba, oy? Naman, dyan, pagpipid dyan. Ano eh? Ate, huwag dyan na. $105. Thank you. Busog na sa 105. Thank you so much.